May buntag kanatong tanan mga igsoon, salamat sa Ginoo nga karon magpadayon na sadta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Karong buntaga may igsoon atong pagatun-an ang bahin sa pagpas-an og karagdaghang mga problema o mga kabalaka nga kabaluta nga kini di gyud nato kaya gawas kun ang Dios may muhatag kanato nini og kagawasan ining atong palasanon. Karon atong basihan og mensahe ang maong pagtulun-an sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 7 og kibalutan ng bersikulo nga dinhi makita nato nga dunay kamatuoran nga unsay buhaton nato pag-abot sa mga kabalaka kundili itugyan nato ang tanan natong kabalaka sa Dios. So mao ni ato karong pagkatun-an maigsuon pagtugyan o itugyan tanang kabalaka ngadto sa Dios. So atong basahon ang 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 7 mga igsoon. Nagaingon, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka kay siya may kahangawa man alang kanato. Magampot ta maigsoon. Dalaygong Amahan, salamat nining kapuntagon nga niya sab kami diha sa imong pulong nga amo karong pag-ablihan gikan diha sa imong balang kasulatan. Hinaut pa nga imo sab ablihan ang among mga kasing-kasing aron makita namo ang kahayag sa imong kamatuoran nga makapagtudlo kanamo sa pagpakusog o pagpalambo sa among pagsalig pagtudya kanimo. Hinaut pa nga kami tagaan gyud nimo og kagawasan ning among mga kabalaka karong mga adlaw. Salamat Ginoo, mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Now pananglitan mga igsoon, naglakaw ka nga dunay dala nga bag sa imong abaga. Sa sinugdan, gaanra o gayahay ang imong paglakaw. Apan kadas makakita kag bato, imong puniton og ibutang sulod sa bag. Og sa pagkakita na pud nimo laing bato, imo na pong ibutang sa bag. O nagpadayong kag lakaw nga napuno og bato ang imong bag. Unsay imong mabati sa abaga? Natural. Bugat na kaayo. Maglisod ka na sa paglakaw. Usahay madamag ka, mapandol ka, magkasamad-samad ka. Unya, nagkaisugat ka o nakahinagbo kag dakong tao ug naluoy nimo sa imong kabugaton ug iyang gimando nga ihatag kaniya ang imong gipas-an ug karon imong gipasa kaniya. Unsay mahitabo kung mawala sa imong abagang kabugaton? Natural, hayahay og kalipay. Mao ni mahitabo kanato kung sa atong kinabuhi sige tagdugang og kabalaka sa atong kinabuhi. Apan ang pulong sa Dios nagamando kanato alang sa kagawasan kung atong dawaton og tuuhan ang mga pagtulun-an na gyud mawala gyud ang kabugaton. So aron maluwas ta sa tanang kabalaka sa kinabuhi, kinahanglan tubagon nato ang mando sa upat ka pamaagi. Primero, paminawi ang mando sa pulong mga igsoon. Paminawi ang mando sa pulong. Atong pagbasahon og balik ang tibuok bersikulo 7. Nagaingon, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Unsa may mando sa pulong? Primero, itugyan ngadto kaniya. Unsa kunay buhaton? Itugyan
sa laing pang sa ordinal nga pagka pinulungan ni ibalibag, ipasa, ipasa ngadto sa Dios. So sa pagpasabot nini, ang pulong nga itugyan nagpasabot nga buhian og itugyan sa Dios ang tanan nga kabalaka. Dili nato kinahanglan nga buhian lang ang uban o ang gamay. Kinahanglan nga isalig nato ang tanan ngadto kaniya. Kinahanglan tanan, mga igsoon, tanan. Dili kay pipila, kundi dili tanan. So unsa may tabo nini, unsa may aplikasyon nini. So ang ato karong pagpangutana, unsa may mga kabalaka nga imong gipas-an karon, igsoon. Naminaw ka ba sa pulong sa Dios o naminaw ka ba sa tingog sa Dios? Ang Dios nag-agda nimo nga buhii ang tanan o itugyan mo ang tanan ngadto kaniya. Mao nay primero natong pamaagi aron maluwas kita sa tanang kabalaka, kinahanglan maminaw ta sa mando sa pulong sa Dios. Unsay mando? Itugyan ngadto kaniya. Ikaduha, paminawi ang gidak-on sa mando. Unsa man kabugaton ang mando sa Dios. Miingon din sa atong teksto, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka. Sabot pasabot ni Megsoon, walay kabalaka nga gamay o dako para sa Dios. Mao na nga kinahanglan atong itugyan kaniya, ipasa kaniya, ibalibag kaniya ang inyong tanang kabalaka. Sama sa dakong tao na kay nagbo nimo sa istorya pa nga pagmando niya nimo nga ihatag ipasa ang kabugaton nimo, imong gihatag tanang bag, tanang kabugaton. So walay kabalaka nga gamay o dako para sa Dios. Tanang aspeto sa imong kinabuhi importante kaniya. Maigsoon. Walay kabalaka nga gamay o dako para sa Dios. Tanang aspeto sa imong kinabuhi importante gyud kaniya. Ang gugma sa Dios walay limitasyon o walay pagpihig. Kining paghatag nato sa atong kabugaton, but pasabot, gidawat nato ang gugma sa Dios nga buot niya nga kita mahigawa sa tanang kabalaka. So ang gugma sa Dios walay limitasyon o wala po'y pagpihig. So unsa man ni? But pasabot ni nato. Itugyan bisan ng gagmay nga kabalaka. Kay bisan gamay gali, labi na kanang dagom bitaw, gamay ra kayo, matuslok imong kamot, bugat kayo na, sakit kayo, batio na tibuok nimong pagkatao. So busa, dili lang ang dagko, usahay, ang atong problema, kadtong dagko ra mo yung atong ipabalo sa Dios. Apan ang gagmay, murag ato lang antuson nga naasigi og kasakit, dili hasta gamay nga kabalaka. Dili lang ang dagko, ihatag nato ang tanang problema. Saligi siya sa tanan nga bahin sa imong kinabuhi. Labi na sa imong panimalay, unsa man ang problema, kabalaka, sa imong trabaho, sa imong negosyo, o labi na sa imong panlawas. Kinahanglan yun, ato kining itugyan ngadto sa Dios. Ikatulong pamaagi, aron kita makahigawas sa atong kabalaka, kabagaton sa kabalaka, paminawi ang hinungdan sa mando. Unsa may hinungdan? Ngano mang nagmando man ang pulong sa Dios o ang Dios. Basahon nato og usab, mga igsoon, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka. So ang hinungdan, bisan gamay o dakong kabalaka, kabalaka lang gihapon. Ang Dios dili lang makagagahom, siya personal nga nahigugma o nagpakabana kanimo. He cares for you. Kalisod ning kabalaka maigsoon, di ta motulin sa atong pagpanginabuhi. Unya mahitabo pa na mahugma kang atong pagsalig, pagtuo, muhuyang.
So atog yung itugyan kadto kaniya tanang kabalaka kay kabug-aton gyud kini. Ang imong kasakit, ang imong kahadlok o kabalaka dili lumalabay para sa iya, para sa Dios. So hinumdumi ang mga higayon na imong nabati ang iyang pagkabana. Nagyod ang Ginoo, ang Dios, He cares for you. Magmatinud-anon og magtuo nga ang Dios wala magabiya bisan sa lisod na imong mga kahimtang. Og sa katapusan may igsoon nga pamaagi aron makahigawas ta sa kabug-aton sa atong kabalaka, paminawi ang resulta sa mando. Paminawi ang resulta sa mando. Nagaingon, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka kay siya may kahangawa, doon na siya'y pagkabana, doon na siya'y pagtagad, alang kaninyo, unsa may tabo niya na. Kung atong itugyan kaniya ang tanan natong kabalaka, kay doon naman siya'y kahangawa ka nato, nagpakabana man siya, doon na nagtagad man siya, alang ka nato. Unsay resulta? Well, adto tas laing bahin sa pulong sa Dios. So sama sa Philippians chapter 4 verse 6 to 7. So ang kabug-aton, ang katubagan, kung imong itugyan ang tanan sa Dios, imong masinapi ang kalinaw sa kasing-kasing o hunahuna. Sumala atong basahon ang Filipos 4:6-7, mao kini ang tubag sa resulta kung atong itugyan kaniya ang atong kabalaka. Nagaingon ang Philippians 4:6-7. Ayaw ka mo pagkabalaka, may tungod sa bisan unsang butang, hinunua sa tanang butang, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pag-ampo, o sa pagpangamuyo, uban sa pagpasalamat. Versikulo 7, og ang kalinaw sa Dios, nga lapaw sa tanang panabot, pagpanabot, magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga hunahuna diha kang Kristo Jesus. Nagyud ang kagawasan nato sa tanang kabalaka. Di man gyud mawala ng mga problema, naamang gyud na. Kay mintras naapatan ng kinabuhi, naapatan ng mga tentasyon, tanang mga sala, tanang mga matang na siya mahinungdan sa atong kabalaka, dili gyud mawala. Apan kun ato kining itugyan, unsay resulta? Maangkon nimo ang kagawasan gikan sa kabalaka tungod kay adunay Dios nga malig-on nga nagapaluyo kanimo. So, buhatang tinud-anay nga pag-ampo nga puno sa pagsalig. Magpasalamat sa Dios bisan pa sa mga problema o pagtuo na siya magalihok alang kanimo. So unsa may implikasyon nini kanato, unsa may buti pasabot ning 1 Peter chapter 5 verse 7 kanato. Primero kini nag-awhag kanato nga dili nato dad-on ang kabug-at sa kinabuhi nga mag-inusara. Adunay Dios nga nagapakabana og nahigugma kanato. So salig og buhian ang tanan nga kabalaka ngadto sa iya, ngadto sa Dios. Kay siya matinud-anon nga nagahigugma kanimo og nagpakabana sa kanunay. Amen. Magampo ta maigsoon. Salamat Ginoo sa imong gugma. Tungod sa imong gugma, nag-awhag ka o nagmando nga among itugyan tanang kabug-aton namong kabalaka o problema. Unsa maning kabug-aton sa among abaga, sa among hunahuna, sa among kasing-kasing. Among itugyan kanimo kay ikaw lamang gyud ang makahatag kanamong kagawasan sa kabug-aton o makahatag og kalinaw o kahapsay o kalipay samtang nang ginabuhi pa mi nining kalibutan. Salamat Ginoo, mao kining among pag-ampo, diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.